and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Unsa magigkadaining pagbati nako ngadto ni Sir James. Naikugma na ka ako niya. Oh, shit. No way. No. Dili kini mo'y akong plano kanhi. Kaya dili siya mismo ang akong tumong. Dili si Sir James. Kundi ang iyang ano man ni naunsa na magkuani. Dili ko angay nga magpadain eh. Dili gyud. May mitawag. Oh, shit. Si Baldwin. Si kayang tuyo. Naibahan ako kung sa iyang tuyo. Bahala kang tawana ka. I-off na ko ni akong cellphone. Bahala ka. Or out of coverage area. Please try your call later. Pagkaak. Ganiha, miring pa. Unya karon, ano makontak? Klaro kang gi-off ni kami ang cellphone na. Yabag yun ang bayhana. Kung ba ay pamilya? Wa yoy ayo. Kuan ka ng dong James. Ang ano de dong gipatawag minimos Gorio. Unsa di abong sa dong James? Pasaluwa lang taon mi dong oy. Oh, bitaw dong sa ilo alam mi. Di na lagi mausap dong. More pa. Labaw pang more dong mini more pag yun. Dagano rigaano. Uy, de Gorio. Mini pa niya. More pag yun. Di ka maniguro titulan. Maniguro ta ko ar pasaluwa ang dong James. Wa ta mo gipatawag aron sermonan mo kay nakasamo umay nahimo mong sayop turanding Goryo. Ha? Oy, Ay, what eh dong? bitaw dong. Wala mi makasa? O sa mga sa? Wa dong wa. Bitaw dong, wow eh. May importante lang kung pag-isultihan ninyo. Kuan ka nang gikuyawan gid dong ba? Abi na mo. Kuan ka nang may manahimo ming isa ba? Maugid dong. Kun ba kong itlog apil eh. Ang ako pod. Ay, gusto naman yan ang inyong mga pasiaw eh. Aw, dong. Sorry dong. Nahibaw mo sa sitwasyon sa mong pamilya na si Melanie tuwa sa layo. O wa malilong ninyo kung unsa ang nahimong epekton ini kan Chelsea nga mong anak. Hinungdan, doon ko ihangyo ninyong duha. Tabangi ko ninyo para ni Chelsea nga dili siya magdumot ni Melanie. Base sa iyang mga kasinatian kani sa dinhi pa ang iyang inahan. Kay kung magkinaunsa man ang kalibutan turanding Goryo, bisan unsa pay mahitabo, magpabiling gid nga inahan ni Chelsea si Melanie. Dili ba? O dong. Og wa malilong ninyo nga niining mga higayuna nagkaduol ang pagbati ni Chelsea ni Rica May. Wa ko maingon nga dili mayo ang pagpakigsuo ni Rica May kan Chelsea. Apan naghunahuna lang ko ba sa mamahimong implication ini ngadto niya. Labi na kay nining mga higayuna sa kainosente sa among anak o sa dili ko ilimod nga pagkuwang ni Melanie kan Chelsea. Nakita nato nga nagkasuod sila. O kanang
nakasabot ako kung unsay buot ba ipasabot dong. Niyari gid Miss Guriyo, dili ba tay? Oh, bitaw dong, ni Aragod. Ay, sulti tag tulo. Uy, amaw. Lain sa isabaw ani niya ay. Sila isabaw. Bariya! Ay lang kapag tingog di abi. Malibog ka kutaw ni Buddha. Paminaw na lang. Dong, sorry. Sorry, may gabay man gud ni Guriyo mga dili dayon makasabot. O, tituran, uy. Gingnan ganyan sa hilo, mutingog pagyod. Oh, mahilom ko. Kanang, sultihan na may kaunsay among buhaton dong. Kay, mutabang yun binimo. Sultihan lang ni. Ikaw ba, Guriyo, ikaw ba. Di ka ba kasabot sa storya? Ay nalang og pangalngal anong baba ni mo. Kaya kang istorya na kang sayo. Nya, kung may istorya, wala sa'yo. Be. Oo. Oh, tawa. Awalang! Kagawa ko istorya ko di. Huwag ganun sa'yo. Hihang tingsi ka lang da. Ay, ambot. Saan lang kaguriyo ka? Ay, bitaw, tituran, ay, be. Seryoso ba? Kuan, serious tingnan. Lagi. Serious speaking ba? Kuan, sa sultihan ni Dong James ba? Bisag wa siya direkta nga miingon nga nabalakas siya nga mas magasuod pag yun si Chelsea o gatong Arikami ba? Klaro bang kayo no nga ang buot na ipasabot nga murag gusto ni Dad Chelsea ba nga? Nga pulihan na lang ni atong Arikami si Mami Milan ni niya. Nakasabot lagi di ay ka. Ako pa, bright yung pag-Gregorio lang gani ko. Pag-Gregorio na daan. Nagpaguryo-guryo pag yung ka nga siguryo naman kang hanggawag ka. Ay, parehas nagpagnaon na. Ang pagsabot ito, lan? Saman? Ay, oy. Ningon na ganitang nakasabot lagi ta. Na, mga nakasabot ka. Silan mangutana kapag yun. Kurang iklaro, eh. Mao na diha, klaruhon pag yun na nimo. Nga bisa klaro ni gyud kayo. So, ang atong buhaton ron, minaw ha? Tabangan to si Dong James nga doon na Chelsea. Kaya dili siya buot nga babungkag ng ilang pamilya. Ay, lagi te. Kasabot lagi ko anak. Gite karon. Kasabot ay ko. Pero pananglitan ba, ha? Pananglit. Pananglit. Sample. Ah. English ko da. Kuan pa. Kung di lagi tumabalik si Day Milan nila ni Dong James o Day Chelsea pa. Sabi ito ba mo? Nga mas nagasuod na ba sila si Day Chelsea o katong Rikami? Punan pa nga, nagpakita na ba og kaayo og pagpangga ng bayhanan Day Chelsea? Unya, dili kalimod nga. Nagpaduol po siya Dong James. Klaro, sabot ka. Unya, te, kung matandog ang tinapog kapag bati ng Dong James, te. Nga labing siguro gilumutan na sa kauhaw. Kung saan mo kayo mahimong mahitabo, te. Kasabot ako pasabot, ha? Ha, titural? Ay, nakasabot ko, way! Sa pagtuwanin mo na ako, Guriyo. Jogo, parehanin mo. Ala, oy. Kasayo na ng sabton? Sama ka niya, be. Sabton. Siya, uy. Ipasulti pag yun. Ang salaki. Ay, kaya bang naguna-una ka, nga basin si Dong James, nagyod hinoon, ang madani at Dorica May, nga ma-inlove na hinoon siya ini, dili ba? Uy, upper. May jogo, kasimple anang sabdon. Simple, ha? Pero paminaw ni Moti ba? Di ka na mahitabo, ha? Kaya ko lang tao, uhawon kiwad. Mahita lang biglang tubig, matambala lang yung kauhaw. Magyod. Correct kayo. Correct. Diba? Yung saon lang kasi dead chill siya dati. Be. Na, hambot yang. Basta mo tuman na takol sa gusto patabangan ni Dong James na to. Pero kung sa'yo mo, kanang mutiwalag o moal kontras iyang mga gipamalihog na to. Na, iyan na ng problema. Tao lang mo yan na siya. Tao lang. Sa kasultinin mo. Okay, mau gani. Tanawa lang. Kwante, kaneng, manan siya. Ano na ito masuta kung unsa gud siya kaliguan. Kana. Mo nag-ingon te nga, atan niya. Oya kung gusto lang ga, yan yung mga adlaw nga Saturday and Sunday. Kung wa kay klase, ato ka mauban ako bantay sa tindahan ha. Aron nga sa hinay-hinay, makaton ka. Kung unsay lakaw dito. Kay, para puhon-puhon,
para naman po ninimo. Wa manawag si Ate Rika ni mo, Dad. Oh, Ngano ka, Dad, no? Wa na siya mo text o mo tawag na ko. Wa na san mo chat. oh, Okay ra, Dad, kung mo chat o mo tawag ko niya? ha? Kimingaw lagi ko niya, Dad. Chelsea, Tao, Dad, pwede ra? Chelsea, langga. Kung di mo nang buhaton, nakasiguro ka nga dili ka makadisturbo niya? Ha? Makadisturbo? Oo. Bitaw, no? Mao na. Kay wa ta masayod nga may nabisihan siya o baka doon na siya importanteng mga giatiman sa iya barong work o unsa baka. Unya may family ba ya sa na siya lang ga? Bitaw, no? Huwatan lang din ako nga siya mo na og text og mo tawag na ako, Dad, uy. Pero kung dili siya mo text og mo chat na ako hantod ugma, sa Sunday sa hapon, textan lang na ako siya, Dad, ha? Oh, Ha, Dad, ha? isabtan ko kung nga nung naingon ni si Chelsea. Dili ko makabasol niya. Dili yun. Kay uhaw siya sa presensya o pagmahal sa usa ka matuod nga inahan. Bila ni, Han, ingon ba din ini kasayon alang nimo nga dili ka na manginlabot namo nga imong pamilya? Ingon ba din ini? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!